mo diarahin. Isda sa batuhin o sigarilyuhin. Isdain, isda mo rihain. Isda sa batuhin o sigarilyuhin. Ag 122 ang kiluhin. Isdain mo rihain. Isdain. Naamay nanuroy og isda. Isdain. Mupalit Sigarilyuhin. og isda. Mapalita kong isda. Oy, ay nanawagin. Basin mo palitin. Unsa man ang isda, apri? Aw, ikawin na ni pritansyonin. Palit kag isdain. Hala, uy, ikaw man di ay ni pre usting. Unsa man ang isda, apri? Isdain sa batuhin. Pero nahurutin na ang isdain. Batuhin na lang nahabilinin. Kanya mo palitin ka og batuhin. Hala, uy, sigarilyo lang ako, apri. Sigarilyuhin. Apo sa man pulahin o putiin. Hala, uy, isda pa nga sigarilyo, pre. Ay, unsyalin. Wala magkuha na maligyain. Kinirang sigarilyuhin. Paso-pasuhin. Hala, uy, unsa na may akong isudan ani pre usting.